hapon. So this is our day diri sa province. So inani ni kabisi ang mga tao. So akong ipakita ninyo kung unsa sila kabisi ha. Ready na ba mo? Ready na. Labadami in the bukid. So asa man kaning dapitan ng lapainda? Ara sa aman ta lang. Tabay. At atong ipakita ang tabay nila dili lang. Ano magpinta ka? Sandara. Uy, saan lang paspas man kayo? Nganong naman kay mo nato na. Ya sa man gibutang Cynthia. Ano ang rana nila? Ano na ba? Lakaw na mo dungkaw. Aring gala ko dak tabay. Ano kapatid ng labunga? Maigo me agoy. Mayuha gani mo dong. Unsa ni dong? Karabaw baka ang mukhaon ani. Wala lagi hot karabaw. Ilang dampol gawas sa kausudan. Ibilin ra ko na. Ang bata nga kogihan si Popoy og si Enteng Botikol. Kasi Enteng busy ha sa mga tao diri oy. Sila itanawa. Busy kay panguhag kahoy si Mother Earth. Ikaw dyan maproblema, kaway laing maproblema sa kahoy kay magluto. So mo niyang kahoy para pangluto isugnod niya ni. Yang gipauga, yang gipile deres kilid kay para mainitan mauga. Main pagkadilaab. Kini mo nay takong. Takong ba naman kani butay. Kuso kay ni musiga panghaling. Sa ubos na yang mga apo nga pertipong pagkabisiha. Kugihan kay ng mga apuhan niya. Kuha og lalog. Nanguhag kogon para sa ilahang carabao. Carabao. Fights dong, fights. Si Pupoy pod. Birada po niya eh. Ang way buhat dere tara ko sa kita ang may kay nagbrief ka day dong. Kita ang buslot. Ambot? Sumani ang kaunon sa karabaw. Malipay nagmayo ang karabaw ani. So nguha sila sagbot. Busy kayo mga tao eh. Napoy usa dire si Ivana. Ivana gini si Ivana, tuwad po dire glaba. Tingkapuya Ivana. Murag priting daghan ang gilabhan niya. Iya harag gini nga sinina ra bagyan. Like